Mayong hapon, Mindanao. Ako, si Sara Hilomen Velasco. Wala na'y makalabaw pa sa gahum sa pag-ampo. Busa sa maong pamaagi malinaw gipadangat sa mga Davaoenyo ang ilang panawagan ug hustisya ug pagbatok sa korupsyon nga nagakahitabo sa gobyerno. Sa panagtigom nga Pray for the Philippines, gawa sa usa ka gatos nga lechon baka, bidasab ang lechon buwaya ug dakong cake nga buwaya ang hitsura. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Gisugdan ang Pray for the Philippines sa usa ka misa sa San Pedro Cathedral. Gihatagan o gibug-aton sa homily ang pagkamatinud-anon, transparency ug accountability sa katawhan, ilabi na sa mga opisyal sa gobyerno. Gipalanog ang praise and worship nga gipanguluhan sa nagadaiyang religious sector. Klaro ang mensahe sa maong panagtigom. Walay makalabaw sa gahum sa pag-ampo. Our most precious and loving Father, the Creator of the heavens and the earth, the one who gave us life. Pagbayaw sa Ginoo alang sa pakigbisog aron sa pagkabot sa hustisya, kamatuuran ug mahimong accountable ang mga nalambigit sa korupsyon sa panudlanan sa nasud. Giparayag sab ang hugot nga pag-ampo alang kay kanhi Presidente Rodrigo Duterte ug unta makauli na siya sa Davao City. Hatagan imo siya amahan kung maayong panglawas, kusog, kabraskog, taas sa kilabuhi. Sa maong pamaagi sa pakikibaka, dunasay mga gihalad nga usa ka gatos nga lechon baka nga gipakaon sa mga nitambong. Ug ang dambuhalang cake nga buwaya ang hitsura nga dunay gitas-ong 16 feet ug mismong lechon buwaya. Ang buwaya mao'y nagahulagway sa gahaman ug hakog nga mga opisyal sa nasud. Nitambong si Senator Ronald Bato de la Rosa dinhi iyang gisaysay kung paunsa nagakahitabo ang pagkawat sa kwarta nga binuhatan sa kurakot nga mga opisyal sa pagmugna pa lang sa national budget. Lalong babaha ang ghost project ng mga flood control dito sa Luzon. Lalo, nagiging mo makita sa gaan. Kaya utang nila dito sa Albugram Funds sa sakit. Sumala sa Davao City Police, natapos nga hapsay ug malinawon ang maong panagtigom, di nakatala og 0 incidents ang kapulisan. Kauban si Mature Awin sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.